Te, muuban na lang gud ko nimo te, promise di ko magpabugat. Kang, dili lagi pwede Kang. Sakit man kaayo nga mabiyaan ti ka diri ah, pero agwantahon nako para natong duha. Te, pasagdaan ra ko nimo te, biskan magsuroy-suroy aning kalasangan. Kabalubya ka tino, di na ta kauli sa balay. Kang, dili po ko mosugot nga diri ra ka magpundo sa kalasangan. Mangita ko og kabilinan nimo Kang. Te, lain na nimo te, oy, biyaan naman ko nimo. Kang, para man nato ning duha Kang. Mangita si ate og trabaho para dili ta maglisod og pagkaon. Kang, dili ko mosugot ka nga inani ra ta permi. Mao nang maningkamot og maayo si ate ka nga mahawas ta sa kalisod kay ikaw bata pa kaayo ka Kang. Dako pa kay kag pangandoy sa kinabuhi. Te, magtinabangay ra gud ta te. Ayaw lang gud ko biyae. Te, di na ko makaya te og wala ka. Kang, ayaw pag-ana Kang, makaya ra lagi nimo na, makaya na to ning duha. Kay Kang ayaw kabalaka, ulion ra lagi ti ka diri ah, tapos palitan ti kag mga gusto nimo, mga nindot na mga sinina. Kang, ayaw lagi paghilak-hilak Kang, kay masakitan si ate Kang. Alangan, imuha man kong biyaan be. Kang, dili ti kabiyaan Kang. Maningkamot ko para natong duha para dili na ta daog-daugon sa uban. Kung muli na lang day tagbalay, madawat ra lagi tang ate kadugayan. Kang, dili ta magsalig ato niya Kang, nga dawaton ta niya. Kay dugay na ta atong gisalikway niya Kang. Maunang ako ang maningkamot para natong duha Kang. Unya, asa bang kuan eh? Kabalo ko Kang, nga ampingan kaniyag maayo. Kay kabalo ko nga palangga ka ni Berto. Kaberto ko nimo ibilin te. Didto sa ka Kang ha, mintras wala ko. Te, mamisti ka. Kang, mag-amping ka diri Kang ha. Te, mingawon jud ko nimo te. Sige ra Kang, ulion ra lagi ti ka diri ah. Tara na, moadto na tang Berto. Kang, nana ta diri ila Berto Kang. Ayo. Berto. Ayo. Uy, Agata, unsa ato? Kanang Berto, naalang unta ko'y tuyo nimo ba? Unsa man day tuyo nimo di ay? Kanang kung okay ra sa imuha ba? Pwede ibilin lang sa nako si ikang diri ah. Ngano man day? Asa day ka moadto? Kanang mangita kog trabaho ba? Pero ayaw kabala ka, magpadala lang ko diri kwarta. Ah, wala man ay problema kay pinangga na ko ng bata ah. O ka nga dungog to nimo Kang. Kay kabalo jud ko nga dili jud ka pasagdan ni Berto diri ah. Pero te, mingawon man ko nimo. Sige ra lagi Kang, ulion na lagi ti ka diri ay kabala ka. Kang, ayaw kabala ka Kang kay atimanan ti ka. Labaw pa sa igsuon. Sige Berto ha, isalig na ko nimo si Ikang. Sige Agata, ako ray bahalang Ikang. Sige Kang, mulakaw na ko ha pag ayo-ayo dire. Berto, darang gamit ni Ikang oh. Kang, pag ayo-ayo baya diri ah, ha, dili magginahig ulo. Sige te, pag-amping si mong trabaho. Te, mamisti ka! Paitaning pobre tao eh. Pero kayanon ako ni para sa akong isuon. Kang, tama na.